watermelon. Laki-laki. So, kaway-kaway sa gusto mong kaon. Okay siya. So, slice mo. Slice sa guys. Assalamualaikum. Ito sila mga friendship. Sila. Hi! Oh, pula na pula. Pula na pula. Kada kaon nila, nagin na sila fruits. So, kita ninyo na red. Bagal ng bata. Bigyan sa eskwelahan. Sa Pilipinas, mga kaon rin magdadahan. Mga prutas. Dili sa Middle East. Dili kayo, di ka prutas guys. Kaya ako ang employer ka. Kuan sila vegetarian. Sila. Mga melon na. May melon. Hello, Merry Christmas. Happy New Year. Kumusta naman mo din ba? What's up mga madam people? Shout out every mga subscribers. Thank you very much. Padayon lang ta sa ato ang journey sa kinabuhi nata sa daing naso. So nagluto man ko guys. Luto ko kuan kabsa. Luto ko kapsa. So, ano pa niya? So, ang daman ko ng lettuce. Patukan na lang to. Kita niya na. So, fresh kayo, no?